Ayaw, ayaw. Tibugulon pag yung ninyo. Kini nga to, amigo, desperado magud ni siya kay sila nang hagit o debate atong last pero sila tawag iningwa mo sipot. Ano man kay isog kay sa social media niya pagkahuman pag-abot na sa aktual kakak di ay. Di ba? Makaulaw man kay ito. Perteng daghana ang imong nailad nga mga aw-aw diri sa comment section nga sigig balik-balik ana pero wala nako ginapansin. Pero karon paminaw mo kaya akong tubagon ang inyong idol nga high speed ang baba apan low speed ang una-una. Wala na dayon ang among debate ni Argesino tungod kay nangilad siya sa publiko sa iyang pagsukol-sukol kuno apan pag-abot sa pre-debate conference na hadlok nanalaw mao nga wala na dayon ang debate. Ang akong challenge mao ni pamatod-an nga ang One Holy Roman Catholic Church tinukod sa tinuod nga Kristo nga anaa sa Biblia. Ang akong gihagit ani, akong gipanghinganlan si Darwin Gitgano, si Paul Alima, si Wendell Talibong ug si Argesino. Nag-comment si Argesino, challenge accepted kini. Nag-private message pagyud siya sa akong page. Gidawat nako ang imong challenge migo. Ingna lang ko kung kanus-a ang pre-debate conference. Pag atubang nanamo sa pre-debate conference, na siya'y daladaan nga ready to sign debate rules. Apan iyang giilisdan ang tima. Bot ipasabot nga kato iyang challenge accepted kuno bot-bot. Abi nimo Argesino sultian ta ka. Kung mailad nimo ang inyong mga membrong Romano Katoliko, ayaw ko. Tungod sa imong pagkatikasan, pre-debate conference pa lang ga debate na ta. Galalis na pastilan. Layo pa ang May 4. Daghan ako gipost nga mga video nga naghatag og dalan aron madayon ang debate. Number 1, suklan niya ang akong tema. Number 2, kung dili niya suklan ang akong tema, iyang bawion ang iyang binutbot nga challenge accepted sa publiko. Number 3, maghimo sag video nga iya kong i-challenge sa iyang gusto nga tema kay akong dawaton. Akong suklan kay dili ko pareho ni Argesino nga talawan. Apan wala na niya buhata kay nagpasulabi sa iyang utok ang kahadlok nga malukapa. Katong panahon na adunay dautan nga nangitlog sa utok ni Argesino nga iyang pakaulawan ang Seventh-day Adventist. Napay ang ipanghambog nga kung dili kuno ko musipot, makabayad kuno ko og 500,000. Nagkatawa ko kay aduna pa usa nga itoy-itoy ni Argesino nga nag-comment dito sa iyang live nga ako po si RJ magpabayad ko kay moabsent gud ko ana. Sila rang duha nagtalo-talo sa ilang kaugalingon. Dili ko ignorante sa balaod. Mao nga akong gider si Argesino. Pastilan. Ako pa isulod ninyo sa inyong bulsa. So katong May 4 ang nahitabo, ang tikasan, ang nangilad maoy naulawan. Kay mura siyang kingkoy, nagdebate-debate nga walay kaatbang. Kahinomdo mo ni General Torre nga nagboksing-boksing nga walay kalaban. Kay nagpataka og desisyon bisan walay klarong kasabutan. Kay ang ilang plano, pakaulawan si Mayor Baste. Mao pud nay naa sa utok ni Argesino nga iyang pakaulawan ang 70 Adventist niya. Giunay ra niyang pakaulaw ang iyang kaugalingon. Dili man in taon ako ang naulawan. Alangan nga moadto kung walay kontra. Kay kung nisukol pa lang ka ato Argesino, hagbay ra kang nalukapa. Pastilan in taon. Baba ra may paspas nimo in taon, wala man jud ko nagbilib sa imo. Mao na ha nga kamong mga aw-aw, kamong mga Romano Katoliko nga sige og comment diri sa ako ang post nga wala ko nisukol ni Argesino, dili ko malisang sa CFD sa debate. Pero mamili ko, dili ko magpataka og dawat. Gusto na ko kaatbang kanang pare. O kanang mga ilado ng mga CFD. Pero kanang mga aw-aw din na para nako undesirable opponent mo. Walay pulos kung patulan ta mo. Ngano man, vlogger-vlogger man mo diha. Nag-vlog-vlog ra mo, CFD ra mo. So kana lang ha, ako wala ko'y kontra. Kini akong video pagpasabot ra gyud ko. Ano to ko that the Roman Catholic Church is a true church founded by the true Christ in the Bible according to the Bible is not the references. Okay. Approve. Okay. So pila man ang ato ang penalty kung di ta mo sipot? O, butang 100,000. Ay, 500,000. O, 500,000.
O, medyo gamay lang ng patahan. 100,000. Ana raman diyan. Sige. Sunod. Ikuha na dugi kita mahuman. So, ang metabo is i-retype ni send ako sa imo ha. Ang nag-agree na tagalina dito sa topic na akong i-challenge. Mo na ni. Uy na tani. Uy na tani. The Roman Catholic Church is a true church founded by Christ. Diba? It's a true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible and standard references. Challenge ako ha. Mas muna pa ako challenge ha. Balik-balik Naman na sa video, nakapost mo na sa akong page. Lagi. Mamatundaan ni mo Kato. na ang one Holy Roman Catholic. Dili lagi namo ang kuan. Dili Asa man imong post i-accept niya be. Dili ba? Asa man imong post i-accept. Dili. Mao bitaw nagplaster ta sa ato ang proposisyon nga same sa objective nga imuhang gisulti. Kay kung moingon ka nga one Holy Catholic, walay Roman nga mabutang. Mao bitaw ganina ni adjust ko Roman Catholic Church is a true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible and standard references. More magyapon to imuhang gisulti. Okay na to. Mabutan niya na to sa rules kay. Klaro da. Kung sa mga giniwang, klaro. Akong ang ato ang Dili ba ipaklaro pagkabasa. akong i-suggest na ang ato ang mga topics o ang ato mga rules kanang ibinisaya or bisa katong topic lang ibinisaya. Sige, binasaya na to. Pamatundaan ako, din no, result. Nga, Romanong Katolikong Iglesia, mao ang matuod, nagitukod, sa matuod na Kristo nga naa sa Biblia, sumala sa Biblia og standard nga referensya. Okay? Ako ang ibinasaya. Kinaka? Oo na. Naka-record ba ta? Record. Okay na. Sige, okay na ni. So, ipasa na ko sa inyo ha. Di. Ipasa na ko niya sa inyo ha. Then pagkaumanan na, pirmahan ninyo. So, muli by next day siguro possible. Mga Tuesday. Sabi kay ma'am ya, ujir ana ko Yeah. Dili lang tawag ini. Witness lang sa. Witness lang. Witness lang, sir. Ako na ikaw kung Witness lang. Gusto ko may di ay. Dili ko gusto ana ganung ka tulisong taga. Dili lang, witness lang. Witnesses. Dili lang pirma lang, sir. Diri. Sunod lang ta. Dara. Name and signature. Kulang ito day Joy. Kulang ito sa mga. Wala ka na-accept ang akong challenge actually. Dili na-accept. Uy. Digos, ipik. Bro Joy. Bro Dits. Ipasulat yun kay Joy sa Binisaya ang iyang gusto may tabo sa pangalan. Di ba ako nalibog for dapil kay yun sa ikwa. Kay basig mali ato siya biya mo ato bang isulat gud ang imong isulat nga challenge. Kay para masabtan ba? Madugay mang gundana. Sa mo tagkadugay. Kay basig maura kay ako sa iyang gisuot ba? Unta kayo mong ingon dere? Na ang Romano Katolikong Iglesia gitukod sa matuod na Kristo nga nakasulat sa Biblia, sumala sa Biblia ang standard nga referensya. Riso ko ano ron, kapirman na ron. Wala ka. Paminaw. Okay na na. Okay? Mao mo tayo nakasulat gud ginina. Sige. So, thank you. Sa tanang mga sabadista nga mga talawan nga akong nailhan mo ni pinakatalawan nakusog kaayo mangak-ngak sa gitawag og social media. Saba ra ba kaayo okay lang untag naay agi, okay lang unta og naabitay kana bitang performance ba. Kung baga og public debate wa ra ba gyud. Nya mo isaba kayo di ba? Nya justify pagid niya ang iyang pagkatalawan. Kay kuno wala to masunod tong iyang katibitong phrase gyud nga iyang gisulti di man na mao. Bitaw na i-debate conference, di ba? Kay para i-plaster ang topic based sa gusto nimong ipamatuod namo. Di man pwede nga kanang ibungat mo sa baba mo yak ang barugan, di man na pwede. Ikaw na ibarog ko ba? Di ba? Dili man na pwede mo nang gi-correct siya based sa teaching sa Katoliko nga imuhang gi-challenge. Gidawat ang imong tawag ng challenge to have a debate.
Pero ang problema, dahil hindi kag alibay, gani, sige kay kasabaan si mong kauban, di ba? Tanawan niyo mga kauban din na sa video, siya kag kasabaan. Nga naman kay, wakay klaro. Wakay klaro ka istorya. Nya ilhan man na, mo ni tawag ining baruganan sa mga taong talawan. Nga naman kay, mag-challenge ka. Nya pagkahuman, syempre, mag-critical topic nga pabor gyud sa imuha. Ya dili man ingon ana kung maghimo ka og proposisyon or maghimo ka og challenge sa usa ka debate kay normal gyud na nga naa gyud ni mga amendments pag-correct sa mga topic nga imuhang gibungat pero dili pwede nga layo sa imuhang tawag in gi-challenge sa amuha. Pero makita naman sa video dili mo makadeny nga gidawat ninyo nya pag-abot sa panahon sa debate wa mo nanipot. Nga naman kay kabalo mong parot mo. Parot mo na nga ay og tibugula. Hindi ko parehan ninyo tibugol pangutok. Grabe ka makakuan ko ba nga grabe yung tawanan no? Baga kay og tawag aning naong ba nga mingon nga tawag ini wag gidawat ang challenge. Anong video? Kapila pa ka kasampi si mong kauban. Wa kay klaro nya pagkahuman pag ingon nga approve na. Uyo na siya. Pag ambos debate, wa mo sipot. Makauuaw. Di ba? Kaulaw ta ka. Kung kauban naman, kaulaw ta ka. Nga naman kay, talawan man ka. Talawan. Musugot ang sa dili, talawan ka. Nya, kinsa pug ka nga ako ang, sana, anong talawan. Kinsa pug ka nga, kanang di ko musukol nyo. Okay lang untag, banggiit lang yung kang tawag ng debater kay makarason ka, pero kag sige nung ko pergabat di man ingon nga kanang nanghambog ha, pero dili ikaw ang tawag ining tao nga angayan nga manalaw ko. Pero naa naman ang tawag ining sana realidad. Na naman lang kamatuuran nga wa gid mo manipot. At the same time kamo mismo nag-breach sa agreement nga sa oras, sa adlaw, sa topic nga ato ang gi-approve sa atong pre-debate conference. Na hindi ramang alibay, wala mo kapirma. Bisan pag wala mo kapirma, naanatay tawag ang standing agreement verbally and documented na by way of video. Diba? So again, talawan kining sa balista, talawan. O, bisag asa niya maabot, ina nga talawan ang sa balista ha.